Bay no, dera sa manungtan kung saan paghimo aning dakos. Kibot. Ninaano ko paghimo ang dakos nila bay na lahi man ang gitudlo sa kuha pero daghan man ka ito kuan oy. Daghan kay proseso. Masur kayo kanina lang kay ganahan man pud sila ani ako ang pamaagi nga dakos. Ang katong gitudlo sa mga ang titi kay kuti kakuti. Nya morang resulta ha. Dana ang ahos din sibuyas din kaning kamatis. Muni ilang gi paris diri kanunay sa ni lahang lahang masbus. Muni ilang ipak niya. Na. Kabayo. Pwede sad ni masudan bay. Sa unang amon ako bay, mo ni akong sudan kanunay bay. Lagsara ka kaog manok pero dire wa na. Ako nay mudagan manok. Sige lag manok. Ano bay ato rin panggisahon ning mga lamas-lamas no dayon. Mag-andam ta sa ato ang mga mga ipang timpla dire. Diyan sa nako. Atong punan og kining mga powder nila diri, mga herbal powders man ni siya. Duha ka teaspoon nga asin. Gamay ra man kay na kutsara. Dayon gamay lang aning onion powder, garlic powder, puro mga herbal powders ni siya. Lemon powder, daghang gid sila mga kuan diri oy, mga panimpla oy. Wala kay gilabang sa laundry. Kamon, wala na. Kamon. Kusbol powder. Kaning luyang dalag. Turmeric powder, kurkum tawag diri. Dulaw. O kaning tangan ako gamay curry powder. Gamay lang. Muna ni ang mga panimpla na. Tangig sabaw gamay. Gi. Op. Ito ang tunawon. Yan, nagisa-gisa na ang mga kalamasan. Mga bay. Pwede sad mo maghimo ani inyong timpla-timpla kung magkaldirita mo, magminudo mo. Inyo harang galingon. Butang pabugnawon, butang sa rep. Hindi na magpalit-palit og mga kuan diha. Nga tomato paste. Mga tomato sauce. Hindi ra. So ato na ni ilunod ni ato ang mga herbal powders. Mga herbal. Ito na timpla diha. Sa gula na to gamay ang kuan. Tomato paste. Pwede sa mo maghimo ani bay. Nga pabugnawon, di nyo ibutang sa rep. Luto-luto mo mga karni-karni, pwede nyo kuan. Sagol sa sabaw-sabaw gamay, ana. Wala mo anang mga herbal powders. Miti lang ninyo bitchin baron, or magic sarap baron, or magic cubes baron, ana. Babukal-bukal na ito gamay. Gamay ra kung himo sa kalutuan eh. Simple ra kayo. Kuti kay tuwihang gitudlo eh. Dugay kay mahumam sos. Magsigay balik-balik og gisa. Puno sa hugasan piting daghana. Nana kay simple ra ni ako ganahan man pud sila. Bukal-bukal na. Luto-lutoon sa nato gamay ang mga kalamasan. Medyo luto na ang mga lamas bay atong butang nga gamay tubig. Gamay lang ang tubig, sakto lamang para mag-blend siya. Nalapot siya inig-blend mo blender. Okay na, tuwa na ning i-blender. Tilawan sa nato kung unsay kinabuhi ani. Tilawan po niyo kung tamis para tabang pait ba o unsa ba. Yam-yam na kayo. Tuwa ng patio ng kayo kay blender na ta. Pero simple ra kayong dakos oy. Kain na pare.
Ay, aso kayo init. Laka. Buak bay. Misa. Tuan ang iblin. Ang lata, wapam day na oni. Okay na. Butog na dugmok. Dara, okay na bay. Dakos nila dari. Isausawa nila. Oo. Ilang sauce diri. Okay. Mura na ba yung dakos? Nga na ra ka simple ang step na ko, no? Daghang salamat.